Gi-lockdown karon ang mga korte ingon man ang buhatan sa Piskaliya sa Mandaue City gumikan human usa ka piskal nakaras tungod gihapon sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Pasado alas 9 kaganihang buntag, naabot ang mga personnel sa Mandaue DRRMO sa Hall of Justice. Mihimo sila og subsob nga disinfection sa dapit aron masiguro luwas og limpyo ang lugar. Sugod karong adlaw, naka-lockdown na ang Tibuok Hall of Justice subay sa mando sa executive judge. Gihimo kini human makumpirma ang kaso sa COVID-19 sa usa ka piskal nga namatay gumikan sa sakit. Lakip sab sa gi-lockdown ang mga opisina sa RTC sa usa ka building sa may barangay Tipolo nga giabangan sa korte. Matud sa usa ka opisyal sa Mandaue Emergency Operations Center, gawa sa piskal may laing empleyado usab nga nagpositibo sa COVID ug na-admit karon sa ospital. Decontamination sa whole area including its offices and courts. And pilon sa nato ang mga korte nga naa sa Shine Bright Building ngadto sa Tipolo. So tanang area gyud kay wa mo takibaw no ang mga unsa nga mga gamit ug unsa nga mga papilis ang na kuanan og silbi droplets or unsa ba. Kapin 40 ka mga empleyado sa tulo ka opisina ang ipaubos sa RT-PCR test. Kaganiha, gikuhaan na sila og swab sample aron pagtino kung nataptan ba sa COVID, subay kini sa gihimo nga contact tracing. We will wait for the result. We already advised them to do self-isolation from their respective families, okay, until such time that the results come out. Siginang Belinda, usa sa miadto sa Hall of Justice kaganiha, apan wa maatiman kay sirado kini. May asikasuhon unta siya sa Parole and Probation Office. Ugang ko kay sirado man. Abi na kong open na. Balik na lang ka. Balik lang kung sunod. Sa memo sa korte, mulanat hangtod sa Hunyo 26 ang lockdown sa Hall of Justice. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.